Dali, isugon ako. Hala. Teka, ano eh? Nandara ba? Ara ka dira sa pikas ang angman. Welcome back to my channel. Ay, ang Rhina sa kuan. Giunsa man ni mo dahi. Nga naa sa daplin ba mo lagi ana? Bali. Ana. Pinana islanteng ba uy. Uli ko kay baw. Na. Bali. Na. Ay, nabuhay. Tuloy. Ayo. Nga nangan. Ana. Dito bunite. Ito toyok ra ba? Toyok. Toyok ra bud. Ngana. Ngana. Oh. Sige kudak ka na karande. Duh, ajuha mo. Kuning. Petiwasan akordapya. Hay na. Asa kaliwat na. Liwat na ak. 5, 5, 6, 9, 10. Tanawan ning kanang siwang ni Dayna. Asa man ni taas ning siwang ni siwang. Ha? Hubuan na yung kuan na ito tanaw. Tanan! Ay, ginoo ko kagwapa ba na dino, oy? Pinagawan ba na si Junris? Hi, Junris! Ano, Junris, oh? Hayod! Si Loloy. Pimo din ni si Gino. Inya si Daddy nga gipaturtol ni nanay ang basak. Din kay ang mga basak kanan diri sa kayat gipaturtol. Inya si Ja. Basta gipaturtol karong adlaw. Yod! Unja didto po sa pikas. Amuan na tong gipanglutan. Kay si Ja, ari na to si Darong Lones. Loy, ano, Loy? Na-shoutout ka ni Juliet, ni Ate Juliet ba? Ay, no, shoutout ni Ading og ni Kuan. Sige na, dali na. Kay nang gihumol na na barin. Ayaw sa kay makapiright ni. Ano na, pa. Shoutout sa ni Ading. Sorry pa. Shout out na kani Ate Ading og ni Ate Emet. Basta iya naman di siya nga gipaturtol. Sige na. Shout out. Shoutout di ko ni. Shout out Ate Oy oe. Shout out Joseph ako ka. Adi di. ni sa akong ex. Shoutout di ko ni Kuan, ni Imi, ni Ading. Hinaot niya. Shout out ko ni Metal ni Ading. Wala, wait, Way Kuan. gana. Oh, sama na oy. With feelings. Shout out ko ni Ading og ni Emet oh. Ading ko pa jud ang Kuangan pa. pak. Dili, shoutout ko ni Ading kay nawahi wanin. Nawani. Nawani sa Team Bayabas. Tak nag-isa. Padung sila mag-TikTok, no? Katong ka na kamalo wa pa.